ang inyong yung timanan is dapat kabalo mo man maghatag og space, mag-create og space. Once mag-drive na mo, mag-create mag-space na. Dapat ang inyong gamiton respond, dili sa react. Respond. So na kay mo yung gamit magud sila og dapat paspas kay ka mo react. Yung inyong gamiton response. Dapat ang usa ka driver kana mahimo kang defensive, dapat naakay is TD. Naka STD. Dili na siya kana yung ginahuna nga STD ha. Dili na siya mao. Sa driving tawo ako'y labot anang inyong sa driving kanang STD dili na sa literal kang inyong ginahuna. Ako na siyang explain kung anong kailangan mo og STD. Last, dapat sa may last. Dapat taas kay ka o pasensya. Sige pasensya gid. Unsa may imong ginahuna pag defensive. Unsa may gibantayan nimo? Dapat nga dili mahitabo ang disgrasya. Ing kani. Once magdagana ka sa dalan, mo ni mong gamiton nga method. Search, identify, predict, decide, ug execute. Ana siya. So unsa tong una? Search, mag-create og space ba? So kung magsunod ka og usa ka sakyanan, ang giingon sa karaan, mao gyapon na sa inyong exam karon is 1 car length. Isa ka sakyanan ang distansya. Ang pangutana unsa nimo? Og distansya sa isa ka sakyanan na may uban nga di kabalo. So sa buhaton nimo mag-create kag space mo na sa kadistansya, mag-create kag space. Sa exam ana 1 car length na. Pero pagabot sa actual ana, unsa nimo pagkabalo nga insakto na imong space. Kung ga-drive ka og sakyanan, dapat ang duha ka ligid ana sa likod sa gauna sa imo is imong makita. Nga naa na dapit sa imong manubila sa ibabaw. Kana bang mutungod siya ba? Ut pasabot insakto ang imong distansya. Sa motor, klaro na kay na. Hangal lagi ka kung mudikit pagi ka sa iya nga duol lagi ka sa iyang bumper sa likod. So, dapat mo create kag space. Ang defensive driving sa tinuod lang galikayan niya ana is dili ka makalimot. Kay permanente gina masayop gi ka permanente. Ang dili lang ka masayop, mura gina siya sa defensive driving. Iya kang gipanumduman nga dili ka masayop. Kay tanan tao ga drive masipyat gina siya. Sayop gina. Maski karaan pa na nga driver, maski pa na siya o kanang pinakamaayo pa na siya mo drive, tibok kalibutan masipyat gyapon na siya. Day yung view from the vehicle. Mo ni siya. Unsa kitong gingon ako ganina? Dapat ang defensive driver naa kay STD. See, think, ug do. So once nga wala pa ka sa sulod, kanay kay naman ni sa sulod na. Once nga wala pa ka sa sulod, kamulo pa kang adto sa imong sakyanan, unsa imong tanaon? Kung naabay gapaduol sa imong sakyanan, naabay mga bata nga naarapit sa ligid, gapaduol pala kandaan, imo na nang i-scan. Mo nang tanawon. Kay kung naa, unsay buhaton? Mo tong mo process ang imong una mag-think ka kung unsay buhaton. Imo ba na silang badlungon una, papahawa nimo. Kung naa ka sa sulod, silbatoan ba ka nimo? Kung wala ka ana, ayaw lang sa pag-drive kay lisod maka disgrasya. Mo bitaw nang matingala ka nga ultimo sa ilang balay, mo disgrasya ang ilang mga anak. Kung naa ka anak, unsa may buhaton? Pag naka sa parking lot, una kay anak, ipahawa sa nimo na. Muna una nimo sa kaapon. Asa man si sikuan, asa man to? Para makabalo ka nga naa pa sa inyong balay sa sulod. Kay kung naa sa gawas, i-check nimo una kung naa ba sa ilalom kay kanang mga bata mo gini kasagara magtago-tago. Ay diri susulod sa sakyanan kay delikado. Wa may lain mabasolan na kung dili ikaw ra magyapon. Ikaw may naka ligis.
courtesy. So mag-ulahi mo dapat, bahala pag insakto mo, ulahi mo dapat ipauna sila. Kung sa defensive driving pa na, unaha sila pagtan-aw nga dili nimo sila maunsa, ulahi ka. Ulahi, less priority ka. Muna siya dapat para dili ka maunsa. Kay kung imong unahon imong kagulingon, mo na siyang mahimo kang kaskasiro. Mahimo gusto mo ka makauna kasi ilaha. So iles priority ka.